Gipasabot ni Cebu City Legal Officer Jeron Castillo nga wala mi walkout sila si Cebu City Mayor Michael Rama, Vice Mayor Edgardo Labella ug mga konsehal sa Team Rama atol sa gipahigayong hearing sa DILG Central Visayas Office kagahapon. Ang DILG 7 nagpahigayon og hearing kagahapon kalabot sa giatubang nga kasong grave abuse of authority o grave misconduct nila ni Rama, Labella ug 12 ka mga konsehal kalabot sa pagpang-apod-apod o giingong pagpang-apod-apod sa 20,000 pesos ng calamity assistance ngadto sa 4,200 ka mga kawani sa Cebu City Government ni adtong 2013. Sa wala pa manggawa sa buhatan sa DILG, ang grupo ni Rama ning apila kang DILG Hearing Officer Christopher Chu ug usa ka written order nga magpakita nga gideny niini ang mga naunang mosyon nga gipasaka sa kampo ni Rama. Apan wala kini tuguti ni Chu mao nga na dayon gyud ang meeting o ang hearing kagahapon. Apan gipasabot ni City Legal Officer Jeron Castillo nga wala mi walkout ang grupo ni Rama. Nigawas lang sila sa buhatan sa DILG pag-abot sa kapin 3 ka oras nga paghusay sa kaso aron mamintenar ang ilang gibarugan nga dili angay ang DILG ang muhusay sa ilang kaso. Si Rama, Labella ug mga konsehal nagplano sa pagdala sa kaso ngadto sa mas taas nga hukmanan. Matod sab ni Mayor Rama nga nagduda na siya sa baruganan sa DILG ug matod niya nga gidali-dali sa DILG ang kaso nga naghikaw kanila sa due process. Si Attorney Raymelio Delute kinsa mao'y nagsilbing complainant niingon nga ang gibuhat sa grupo ni Rama nagsayang lang sa oras.